sa oras ikaw ang kanunayng gihandom. Sama sa tapya sa dagkong balon nga nangapos kay diha sa baybayon. Nagmug na og larawang mapahiyumon og madanihon. Unya ang katahong malamaton mong bayon. Hinungdan nga tiunay pagbati para ikaw higog maon. Sa sulod ni ining malipayon kong lughan wa nay laing makaagaw. Kini ang pagsugod sa pagkulit sa halandomong sigulanon. Kini ang akong gugmang walay katapusan. Labaw pa kini sa kalayo nga dili maugdaw. Sa imong mutyang katahom, ikaw ang nagdagkot sa lampara kong paglaog. Kini ang akong gugmang kanimo way laing butang ikatanti. Andam kong ibukti kanimo ang akong kinabuhi. Nasayod ang lambit ng ikaw ang akong kimithi. O langga, ihalag ko kanimo ang tanang pagpangga. Matagtak na ugutlo kanunay ikaw ang gihandog. Pagkaon walay gana kay mularawan ang imong katahom. Dili na halos magatulog ay anaay ka sa mga damgo. Apan ang gibalos kapakiyas ang gigitalikdan mo ako. Ipagkaingon ko ba nga ang panahon day may kausapan? Abi ko ba og ang adlaw day musalop og unya musuban? Ingon man day ini ang gugmadaling makalimot. Mga saad og panumpa gihabulan sa imong kamao. Gusto na akong mahanaw ng nagbangutan na kalibutan. Aron mawagtang ang kasakit na nag-uminoni galamhan. Ug dito unya si mabaw sa nagungahan kong ganan. Ito o ang pagmahal ng nahitumpawak sa kaalautan. Katamis ang lumo niya itong panahon sa atong panag-uban. Puno sa kalipay, himaya, kudyaka ang atong gisaluhan. Apan nawagtang ang tanan kahit nabalhin man ang imong kukma. Ano ba? Nga ako may nabiktima sa imong pagtumbina. Giairan ko bisan pa ang anino sa imong larawan. Kaya ang basuni sa pagbudhi nagmulmul ding dughan. Mga binhi sa pagbati nga nalaw sa mga kasakit. Hinungdan nagbalangusan kini aping nagpingit. Mga luha hunong na sa pag-agas ni akong mga mata. Wanay umuwi kining balatian nga nagsapnay sa imo sa luba. Pasagya akong magsapupo ni nagusbat ng mga saad. Kay giulipon sa kagudan kining alaw at way palaw. Bayran mong mahal ang mga luha sa yuta ng tagal. Na kining apyugon na pagbati nga imong gipahilak. Maningkamot pagbarugikan sa iyang pagkapukan. Aron ito ako ikaw, mga pason sa gipalumpaan. May adlaw na nga magbayad ka ng pagpaantos mo kanako. O kiniunyang pagbangutan sa akong mga pagbago. Muukob sa imong dughan hangtod nga ang pagpasol din ay mapala. Kung muabot na ang takna, nga ang palad na'y magsudya. Ipaktas ko ang siot nga dalan sa imong pagpaantos. Nga gihulga sa laang sa madulom nga kabuntagon. Kapinta sa kapakya sa kaayo ang imong gibalos. Ibinlan mog samad kining kasing-kasing na bagulano. Dili ko tuyo nga tibawon ang balaog sa kagahapon. Nga nalilkas sa kuya mo'y sa imong pagkamabalhinon. Kaya nagtuo nga nagbali sa imong pagkamaluibon. Mihagsa sa tugkaran sa napasagdan kong kaugmaon. Nungtan ko na lang ang nagbisugdag kong sa mga pagmahay. Kay wala na'y paglaom man kanako, mibiya ang kalipay.
ug niya ana unyang mga bukton nga ikaw karon nagpawranay. Makaabot mo unta ang langit nga kanhi atong gipangindahay. Isipon ko magkaha nga wala nay bili kining pagpati. Gabisan pag may adlaw pa nga musiglak ning kinabuhi. Kay human ikaw kanako mibiya sa dagli. Mitikyop ang kangit mo, nahanaw ang akong langit. Ayaw palandunga nga nalaos na ang bulak sa atong tanaman. Hinumdumi ka tong katamis sa saad nga atong gipanumpaan. Uglingia ang katahum sa kagahapon nga imong gitalik na. Basin mo pang mahandom ug mubali ka sa akong kiliran. Kay ti unay man ako nga naghandom kanimo, busa nagpaabot ako aron tumanon ang atong mga damdi. Ug kadtong talikala nga nalugtab sa suwab sa kinayahan, bugkuson ta pagpalit uban sa gugmang wahi katapusan mo. Gipasarap kong hanap kong pananaw sa nag-andihay nga panganod. So wala damhamilo tao ang daw manulunda mong larawan. Buot ko ikaw luparon aron po puon nga daw gihawiran niya ng langit. Apan sanglit wa ako'y gahom sa paghimo niya ng tanan. Hinungdan sa luha, nagpatulo ang nagpakho sa tumang kagulaanan. Nahisalaag na ang dalan sa akong paglaom. Gimino sa kasakit kay gitalikdan mo kining naalaot. Pagkahapdo sa samad sa balatian nga mitabas ning kasing-kasing. Nga gihaguan sa pagdunggab sa suwab sa kasakit. Humansi mong pagtaliwan, gitalikdan mo kining way palad. Daw masiak ang nagdagtom nga kangitngit sa kagabhion. Kun matugaw sa akong mga pangayhay o pangagho. Nga nung miabot ka pa man sa akong kinabuhi. Karong na hinuon nga nakakaton ako sa paghigugma kanimo. Kalit kang mipiya, gitalikdan mo akong nag-inusara. Sa akong pagkatulog kanon na ikaw nga mahandom. Maglimbag sa kahigwaos kung mahinumdom sa kagahapon. Atong sugilanon kanon ay mupukaw sa katulogon. Ug walay gutlong manlalin nga dili ikaw makita. Apan sayang lamang kaysa pagmata kalit kang mawala. Ngano ba gayud nga nagkaabot pa man ang atong mga dalan? Gipagkaingon ko ba og dayo na ang kalipay nga atong gisawaan? Apan naunsa ba nga mao may miguba sa akong dughan? Gipaabot ko ang imong pagbalik samtang ako may kinabuhi pa. Aron bugkuson pag-usab ang nalugtab nga talikala sa atong gugma. O kung patay na ako ugwa na gahom sa paghalok sa imong aping. Maningkamot ako bisan na lamang pag ako sa imong anino. Buot kong sumpayan ang nahagtos sa kulda sa kahidlaw nga nangaluag sa pagkalibkas sa bantayog sa kaugmaon. Human sa imong pagtaliwan, gitalikdan mo kining naalao. Ang nagbulog na tubig sa lalong nga busay, mo'y nagbisibis sa akong luhang nga nagahiday. Ang masakit nga yugto sa akong pagkikan, mo'y tibailhan sa akong kaparutan. Dinig barko nga akong gisakyan, mo'y nagtimon sa akong kapalaran. Nagbisan pa man babagan ug masinggan, nanumpa na dili na mabalik sa gigikanan. Gano'n ba nga nagkatagbo man ang atong mga dalan? Nga ikaw sama man unta sa mga bituon sa kalagitan. Pagkahabog mura kaayong kabuton, nining uyamot nga inyo in taong ulipon. Buot ko untang sungsungon ang nagpungasi nga baha. Aron dili malumos kini kasing-kasing nga nagtinga. Apan gisanapa na sa tumang kahiubos, kining inyong gidaog-daog nga usa ka taong kabus. Giulang man unta kita sa halapan nga kadagatan.
apan pagkalisod mong langkaton sa akong panugduman. Kinikarong barko nga nagkaunlod, mo'y nagtukmod sa akong pagkahisukamod. Unsa makahay akong buhaton, aron ikaw mapapas sa dayon, ilubong ko na lang bakha kini sa hingpit, aron mahanaw ang tanan kong mga kasakit. Karon losno na ang bugsay sa pagindahay, dangoy-ngoy sa pagbahay ang miagi uning tinamay. Kung anak palang unta ko og sapian, dili unta maguba kining akong dughan. Nga dubang nga naumol man kanhi ang mga dugos nung panumpa, hain naman ang imong mga pasalig na kumubuan sa imong tumang pagpangga. Kulang pa ba ang pagmahal nga akong gipakita, nga imong manggisuklian og mga luha? Katamis handumon sa naglabay panahon, nga diin kita pagduha ang may relasyon. Apan kanong bugto na ang kalikala gumikan sa imong pagkabakakon, nga tingali akong balunon hangtod sa akong kamatayon. Bisan pa man ikaw adaan na sa laig kiliran, higugmaon kong gihapon ikaw sa way kinutuban. Paggaon mahalon nga walay ikagsama, bisan ikaw dili na akua. Pinangga, pasag ding tagikon ko kining lusok sa mga pulong, pamasin nga matibhangan ang gumunhap nga naglimin ng dughan, nga nihiagom sa mapintas kuko sa mga kasakit, kasakit nga halos dili na maantos kay kanunay nagngut-ngut ning palatian. Oh, ngano ba? Ngaimo pa man akong gipalao? Ngano ba? Ngaimo pa man akong gipatuo nga wa ka magluib ka na ko? Apan? Oh, nagluib ka diyan. Nag-antosing taon ako nga nagpatulo sa mga luha. Daw sa mapuwang ako nga magunauna sa atong mga kagahapon. Oh, kung mapuwang man ako, ayaw isipa nga ikaw ang hinugdan nining tanan. Kundili, isipa nga kalipay mo nga maingon ako niini. Oh, pathala, kuhaan na lang ginigalaot ka na hiagom sa kapagyasa. Sige, lipat! Kutlo ang ginikinabuhi. Ikaasay mong ipon ginigluhan. Ang matibuhay na ang kapag nga nako sa kaugmao, kapag nga nako sa kahayag. Sige pa! Naglao mga nakuga batinun anon ka sa imong mga saan. Apanasayuran ko na lang na may lain ka di ay pinuha. Nagiuban-uban, gani. Ako pagayon ka muna kitaan nga malipayong naguban-uban. Oh. Ngano pa nga nahitabo pa man kinig ka na ako? Ang binuhat nga akong gituhan nga nag-amping sa among bugna, magluib di ay ka na ako. Oh. Wa na nga akong mga damo, nahisama na lang sa dahong larag na natagak sa yuta.
Ha ha ha.